Ito na ang tanong. Dama na yung mga request sa mga greetings. Ang tanong natin, asa makita nga country or continent ang Victoria Desert? Great Victoria Desert. Asa na nga country or asa nga continent na siya makita? Tawag na karon dahil 0937373167. Hello? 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 Ana? Hello? Hello? What's up? What's your name? Si John Dave. Ha? John Dave? Taga-asa si John Dave? Taga-Baon. Ay, taga-Baon. Kumusta ang baongon diya, John Dave? Okay ra? Maragyapon. Maragyapon. Nadia, imong uyab? Wala lagi uyab. John Dave, unsa imong answer diya sa mga taga-baongon diya? Unsa answer? Ayay. Kayo imong radyo, John Dave. Di na ako kamadunggan. I-off. Saudi. Ha? Saudi is... Ay, wrong. Sorry. Asa nga country makita... Hello? Hello, Master Pops. Oh, kinsa ni? Alam mo na. Uwili sa Apnan, Altea Taxi. Sige, pwede man nga maximum ikaduha. Kuha ka. Kung if ever, next time, makakuha ka, duha na yun na sa isa ka tao. Ang pwede maka-request o mga greet kung makuha ni mo, ha? Africa is... Agay, wrong. Well, kung nakailangan answer. Hello? Hello, Master. Hello, what's your name? I miss you. Kinsa ni? Met. Si Mitch. Si Mitch, taga? Tagan Mitch sa kalibutan. Lagi, pero usa na sa imong kasing-kasing nga, Met. Wala Mitch sa akong kasing-kasing. Manggol. Master Popi. Imong YouTube, ha? Lagi, ambot ni mo. Ikaw, sa answer ni mo, Mitch? Sa kuan. Sa? America is... ikaw bitaw, spunk yung ka na. Lovely sa M-Core, nakakuha. Grabe gini si Lovely ba? Lovely. Correct. Wala ka ni tawag. Hello. Hello, what's your name? Hello, Master Pop. Oh, kinsa ni? Si Dodong Litoy. Dodong Litoy, taga? Ha? Taga asa? Taga-Taguluan. Sir, sa mga taga-Taguluan, be, asa na makita ang kuan? Hello. Unsay answer? Sahara? Oo. Sahara. Country man akong gipangita. Country or continent? Wrong ka. Country. Hello, what's your name? Mara. Asa si Clara? Oh, no. Clara? Ramonal Bella Street? Answer sa mga taga Ramonal. South Korea. South Korea is... Yeah. Lagi naka-answer ba? Hello? Oh, kinsa ni? Kabalo na ko. Kabalo na ka? Si?
Joel. Joel gyapon. Nawada na imong signal oh. Ano asa na makakaron? Ako sa Camellia Homes. Okay, murag nawala-wala ang signal do sinatambunan sa SM. Sige. Unsa answer nimo dia, Joel? Antarctica. Hi! Is Confident! Wrong si Joel! Grabe na ganiyang kwan ba? Yes, Matik. Master Pope. Oh, kinsa ni? Mon, Master Pope. Simon! Taga-asa Yes. Simon! Mirayon, Master Pope. Mirayon. Talakag, no? Yes, Master Pope. Ano, di ba? Yes, Master Pope. Di ba nakasadsan media na layo-layo pod? Ako na, Master Pope. Murag taas-taas yung biyahe lagi ato. Ay, good, Master Ay, Pope. you guys tanan siya. May gani kay naabot ang MOR diha. Salamat kay tanan nga namina gyapon mo. Yes, Master Pope. Kusog man ba? Na ako dris kayo sa Cagayan kay. Okay. Mon of Patag, pero gikan Mirayon. Answer, Mon, Australia, Master Pope. is correct! Nahuman na gyud, gihuman gyud mo ni Mon. Kanina ra gyud na siya sigtawag yapon ba? Naramday sa iyang answer. Niabot naman tag Antarctica. Unsay kuan, unsay imong request Mon? Faded, Master Pope. Ha? Faded by Alan Walker. No problem. I will play it to you as soon as possible. Okay, thank you, Master Pope. And then, sa may imong greetings, go. Wala na, Master Pope. Wala na. Request lang. Nalimta na din mo imong ek. Wala na ko, Wala na kay ek. Kalimtan, Master Pope. Dapat nakalimtan. Regards na lang, regards. Ni. Basta. Mga crush dia, wala yung mga silingan dia. Wala. Master Pope, wala man din kay. Wala. Gay. Dia ba kung gusto ka mapansin, kagisa imong kilay. siya kagisi kay kilay mo. Ano mo siya, lo gini siya na yung kilay. Napansin ko. Dili mga katawan, ingno lang nimo. Basher ka. Speaking of Australia, Mon, ako ipa-update sa imo nga nice kay ni siya nga trivia about Australia, no? So, millions of years ago, kauban man ang Australia sa supergiant continent na kuan katong sa to nga kuan Gondwana. Okay. Continent. And then pagbuak ana nga continent karon no sa atong mga science nga mga lessons. Pagbuak ana most of the species nadala gyapon sa Australia ug moto sila ang naka-adapt sa bag-o nga environment sa Australia kay niabot man siya sa ubos, di ba? Niabot man siya sa ubos. Gikan dito sa taas, niabot siya dito sa ubos. Tunga gid siya. Unya na siya sa equator lapos, di ba? Nilapos siya sa equator. Muna siya mga rare animals ang naa sa Australia. Kasagara sa mga rare animals, daghan kaayo imo makita nga lahi ra gyud ang naa sa Australia. Unya wala na siya sa lain nga mga parte sa kalibutan. Like what? Like kaning koala. Karang mga wombats. Mga numbats o mga bilbies. Wala i-search na ninyo sa Google kay wala alang na akong ikuha ng itsura karon na ingani ang itsura ana tapos ana ang itsura kanang sa naong na. Mga kuan dagan pud ang Australia. Speaking of animals sa Australia, dagan pud di sila kanang mga spiders, syempre ang crocodiles, sikat kaayo sa Australia, di ba? The crocodiles. The bears. Anong bear ba bear? Bear ang ila kay bear. They are dangerous animals in the forest. My blimey!
Probably the dangerous animals of the mall. Pero kabalo ka ang pinaka-hadlok na animal dito sa Australia. Ito man. Mag-ingat Master Pope. kayo sa box jellyfish. And ang mga locals dito mo rin nakabalo kung asa ning mga box jellyfish. Dayon mangutanang yung nga ay delikado na nila na. Na siya daghan kaayo box jellyfish nga daghan kay tao nga namatay sa box jellyfish. Sa katong upat ka animals nga akong gingon, sharks, bears, crocodiles ug spiders. Daghan pa ang namatay sa box jellyfish. So kung turista ka sa Australia, when you go there, mate, you have to ask the locals. If you're a tourist, you have to ask them what's the dangerous waters. It might be very difficult to know. If you ask, there's no problem. Right, mate? Alright? Okay. Alright? Okay. Right. Thanks so much. What is that? One of Marian. It's like a social name. Social name if you speak it in an Australian accent. Yeah, Marian. The makers of Matrix. A movie by Master Popi. Marian. Ano na? Salamat po, Master Pope. Ay, salamat. I hope nag-enjoy ko. Ha? Yes, Master Pope. Always Salamat. Anyway, si-play na lang ko to later ang imong Alan Walker song. And of course, wala na tayong igon time. 9:04 na po. Susunod na ang Wanted Palangga. Ako na itong i-briefing ang akong, siyempre, ang atong searcher for tonight. Ambot lang kung unsa ang iyang gusto ipangalan sa iyang self. Ato siyang panganlan o beauty. Siyang gipa-text, gipa-chat na ko. Iya po itong giansiran akong mga kode para ako sa Facebook ang iyang profile. Tambunan ako iyang naong para dili ninyo mabash. Basher dia nga dili mahilig og jeepney. Mahilig og jeep, no? Sige lagbash. Motorela, sige lagbash. Pagban po mo sa Karon taon na ang MOR sa gabi. Wanted Palangga. Bibo na punta tonight. 9059. Here's a song from Alan Walker. Faded. It's the remix from Darius and Finlay. Here we go.